Dine, palitay sa kog ambrok sulbe, kay giubo kog taman. Tara o. Ginagawa mo? Sukuon sa mama ba? Balik na pod. Sige na pod ko sa sukuon. Sir na pod ko ani. Na. Ako na pod mga emosyon. Sige kayo. Ako ko kasabot sa imong sugo. Balik ka pa? Ayo! Ayo! Call! Ayo, buntag! Call! Asa ka, call? My God! Pinuo ko. Asa kita? Ala ka ba? Call! Hi, call! Ayo, call! Ayo, call! Oh! Oh! Ginagawa mo? Saman. Lah, dugay-dugay lagi ka wa ka balik diri day. Asa ka gikan? Dito. Asa? Dito. Dugay lagi ka wa ka balik diri sa tindahan. Wala man ko. Ano man? Kay kuan man. Kay? Busy ko eh. Hala, napay pa bisi-bisi. Unsa may ato di ay? Kani. Unsay utangon ni mapalit ka? Oh. Unsa may palito nimo? Ambot ko. Ha? Unsay ambot kol? Ginagawa mo? Unsay ambot kol? Unsay gisugo sa imong mama di ay? Ambot ko gani no. Usa man ang ambot kol oy? Unsa man na pagkaon? Hmm. Pagkaon na? Uy, tambal mo na uy. Na si mama. Uy, mo daw na. Si ambot kol niya sa ubo. Unsa man na ba di ambot kol? Unsa man na oy? Unsa man na gang pagtarong kay mosimba para bako? What? Ila ka ginood di ay. Grabe pugi ta ka ila og Ginoo oy. Unsa ding ana gid ko kahodas og naw? Hmm. Hala! Grabe yun! Pero ang tambal nimo, sige na, unsa man nagdali ko gang. Hindi aman. Unsa to nga tambal imo ha? Ambot ko gani. Sa ubo man na jud. Good ko mama ni call. Hala ka gang, unsa man jud na ka gang malit ko ani sa simbahan ba? Ambot kul, unsa man na tambal nga ambot kul? Basig ambroksol! Ginagawa mo? Gang! Basig ambroksol lang gisugo nimo. Hay nako. Gani na no. Ambroksol ra man na imong gipasabot oy. Di agani ko nagbuyok no. Oy ara Ginagawa? mao man na imong gipasabot di ay nga ambroksol. Karon pa ko. Nakaw uli nakaw. Kadugay ba ana ay ambroksol ra man ay. Babay na call. Oh sige na uli nakaw. Sa wakas tama ajud. Wow. Bye. Ako na lang. Alik ako.